Mga hinigugma diha ni Kristo. Karong Domingguha ang atong tema niining segment 2, season 2 sa atong pagsangyaw 2021 mao ang building a church that is truly a faith community immersed in the lives of the people. Simbahan nga nagpakita sa tinuod nga pagtuo sa komunidad. Mga hinigugma, sa una nga season, nakapamalandong kita sa pagtuo, pero karon atong gipahiladman kining pagtuo diha sa komunidad. Mga hinigugma, makahinumdum kamo niadtong tuig 2017. Amo ato ang tuig nga ang focus sa CBCP maoy Year of the Parish as a communion of communities. Gipahinumdum kita sa kaimportante sa parokya o kining parokya nga mao ang panagiusa sa lain-laing mga komunidad. Pagkanindot pamalandungan nga gipahinumdum kita kaimportante sa parokya. Maunta ka mo nga mga parokyano magaingon, no? Labi na nining pag reshuffling sa kaparian, no? Say mingon kami, we priests come and go, pero kamo mo pabilin sa parokya. Pero ang importanteng mensahe mao kini, no? Bisan ang mga pari gi-reshuffle, no? Padayon ang buluhaton sa simbahan. Padayon ang buluhaton ni Kristo pinaagi sa bagong pare. Normally, maingon kami, kung pinangga ninyo ang inyong naglabay nga pare, he is just a text away. O, pwede gapon Facebook. Mga hinigugma, nining tungura sa atong segment. Gipahinumdum kita sa kaimportante nining faith-based communities o matud pa, no? Building a church that is truly a faith community, pinaagi sa atong basic ecclesial community. Matud pa sa mga kabispuhan sa Pilipinas, we are challenged to more deeply discern not only the structures of our governance of our dioceses and parishes, but also the quality of the life of faith in the parish. The quality of the life of faith in the parish. Mao kini ang hagit alang natong tanan. Ang atong fellowship, ang atong relationship kada tagsa. Ang atong belongingness, ang atong pagtuo that we belong in the parish. Ang atong participation. Mao kini ang hagit alang natong tanan. Mao mga hinigugma, no? Nga giingon nato nga we must constantly focus on the building of a parish that is truly a faith community. Mga hinigugma, dinhin nato og sadto pa panahon sa Pisipito gi deklarar nato that the vision of the church as community is today finding expression in one ecclesial movement, that is the movement to foster basic ecclesial community. Ninyong tanan nga nagpaminaw nato mga hinigugma, pahinumdum kini paghatag nato importansya sa BEC. Pahinumdum kini nga normally ang atong parokya dako kaayo. Mao nga importante
ang pagtukod gagmay nga mga katilingban, gagmay nga giingon naton mga ecclesial communities aron no, makakita og katumanan ang pagkasimbahan diha sa nagkalain-laing kapilya, nagkalain-laing barangay. Kay kung unsa may atong gibuhat sa dako nga parokya, unta makita og maeksperiensahan sa atong basic ecclesial community. Mga hinigugma, importante kayo ang atong paningkamot diha sa atong unity, panaghiusa. Importante ang atong pagtuo nga kitang tanan importante. Kay kitang tanan anak sa Dios, mao nga before God, we are equal. Ug importante ang atong pagtuo nga kung tinuod nga simbahan dunay sharing and participation. Nag-ambit kita no, sa kayo sa Ginoo, pero angay maglambigit kita, mag-participate kita sa nagkalain-laing buluhaton. Pagkanindot huna-hunaon nga nining tungura, pahinumdum nato. Grasya sa Espiritu Santo. Nagdawat kita lain-laing gasa. Mao gani nga sa 2021 ang atong theme, the gift you receive is the gift you give or you share. Pero karon pa lang no, sa parokya atong nindot manganta, participate no. Atong lain-laing talento pananglit lang no, mga talent sa organization, talent tungod sa ilang profession. Grasya sa Dios tungod sa lain-laing mga abilidad. Kung kining tanan, matod pa ni St. Peter, if we put our gifts at the service of one another, mao kini ang tinuod nga pagpakita nining atong pagtuo diha sa komunidad. Katapos ang punto tungod kay we mentioned niatong tuiga 2017, Year of the Parish as Communion of Communities, mao gyapon ang 100th anniversary pagpakita ni Mama Mary sa Fatima. Mao nga nining atong pamalandong unta makaingon kita. Aron kita mahimong tinuod nga komunidad. Unta ma-develop ang atong gugma sa atong inahan. Kay kamo nga mga inahan makaingon kung dunay butang nga makahatag kalipay ninyo, mao kini ang panaghiusa, ang maayong relasyon kapag tinabangay ang serbisyo sa inyong mga anak kada tagsa. Pagkanindot huna-unaon usa kinahan ngang iyang mga anak nagkatigom usa ka komunidad, usa ka pamilya, nagkilala nga ang Dios makagagahom, naghatag lain-laing gasa ug natuo nga kining atong grasya dili lamang atong itago pero atong ipaambit. Pinaagi ni Mama Mary, in the year of the Parish as Communion of Communities, 2017, 100th anniversary sa Fatima, unta sa atong pagduol niya, labi kita nga mapakusog, mapaligon, mutubo, mulambo sa atong komunidad. Aron makaingon kita, dinhi sa Pilipinas ang atong simbahan, simbahan nga nagtubo sa pagtuo, o simbahan nga nahigugma kay Maria. Kanyong tanan, daghan kayong salamat. God bless.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang handumanan o piyesta ni San Antonio de Padua, pari ug doktor sa simbahan. Usa sa mga sikat-sikat nga mga santos nga gidebosyonan dinhi sa Pilipinas tungod sa iyang pagkabantugan nga tighatag sa atong mga panginahanglan tungod sa iya sang santos nga kinabuhi ug pagkabanggiitan nga magwawali. Uban kaniya mga padayon tas pagampo nga mahunong na ning COVID-19, malig-on unta ang panglawas sa atong mga frontliners ug ang mga nataptan maayo unta wa untay makalas ilang kinabuhi ug sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Karon atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, ihatag mo sa imong katawhan si San Antonio nga bantugang magwawali ug tigpangama alang sa ilang mga kinahanglan. Itugot nga tinabangan niya kaming nagasunod sa mga pagtulunan sa kinabuhi ni Kristo, mag-ila nga ikaw maoy nagpailawom pagtabang kanamo sa tanang mga kalisdanan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang basahon sa mga hari. Busa mibiya si Elias gikan didto ug nakaplagan niya si Eliseo, ang anak ni Safat, nga nagdaro ginamit ang napulog duha ka baka, ug diha siya sa ikanapulog duha. Miagi si Elias kaniya ug gisulob ni Elias ngadto kang Eliseo ang iyang kupo. Gibiyaan niya ang mga baka ug migukod siya kang Elias ug miingon, "Pahaluka una ako sa akong amahan ug sa akong inahan, ug unya mosunod ako kanimo." Ug si Elias miingon kang Eliseo, "Lakaw kay wala ko ikaw did-i." Ug mibalik siya ug gikuha niya ang mga baka ug giihaw ug giluto niya kini ug maoy iyang gisugnod ang mga yugo ug iya kining gipakaon sa katawhan. Unya misunod siya kang Elias ingon nga iyang katabang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo, ikaw ang akong kabilin o Ginoo. Ikaw ang akong kabilin o Ginoo. Bantay ako Dios kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo. Ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug akong kopa. Ikaw mao ang nagalig-on sa akong palad. Ikaw ang akong kabilin o Ginoo. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabhion nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay sa Ginoo sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuong kamot, wala ako'y kabalakan. Ikaw ang akong kabilin o Ginoo. Busa ang akong kasing-kasing nalipay o ang akong kalag nagsadya. Ang ako usab nga lawas nagapabilin diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag didto sa kahiladman.
Niitugot mo nga ang imong buotang alagad madunot. Ikaw ang akong kabilin, o Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto. Ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo. Ayaw gayud panumpa kung ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit kay ang langit mao ang trono sa Dios. Ni sa yuta kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. Ni sa Jerusalem kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo o dili, kay kun may mukapin pa niini kana gikan na sa yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Sa ato palang sinultihan di ay, kung ato ning sabton ang gisulti ni Kristo nga ingna lang oo o dili, kay kun may mukapin pa niini kana gikan na sa yawa. Kung atong subayon ang ato bang mga sinultihan karon, sa usa ka adlaw kapila ka tagiyawa ano? Nanglitan ingnon karon sa imong bana, day okay ra nimo mga bit ko? Unsa imong isulti? Ang gisulti diri oo o dili. Unya kumin ka, unsa? Mga bit kang panuaya ka, kay kanu wa pa jud ka mohunong kanang imong kinaiya inana pag ginasuna. Sobra naman as oo o dili. So iya na nasiyawa. Nya kapila man mo giyawaan na. Hasta sad pare, pader, dako ba ang kolekta? Pila ra may pingon oo. Aw dako, pareha ra man sana imong i-repeat, dako mura man sa nag-oo. O gamay. Pero mingon gani ko, hibaw naman ka dinhi nga. So karon ting COVID, pila ra man say manimba nya pulos mo sa nawa nay kwarta. Kanang ina nang pagkasultiha, iya na sa nasiyawa. Ang saban, kapila naman mo giyawaan. Kanang moingon karos kapitan nga, Kap, napay amelioration or napay ka na ganing kuan, napay ka na ganing ayuda, napay bugas. Nya moingon din kapitan, kamo ba wag mo maghuna-huna, nga perti na nato diring lisura. Unya kana pag inyong gibutang sa inyong huna-huna, kana giyawaan na pud na. Lagi, di ba mura magsakto paminaon. Pero giyawaan na kana. Ingna lang kuno oo o dili or wa or naa. Maura gyud na siya. Hunahuna kuno mao na atong sundon. Kana nga klase sa sinultihan, magkagubo ta dili. Murag minus kay imposibilidad nga magkagubo ta, magkalalis ta. Oy, i-post man dai sa Facebook, daghan naman kaayong mga comments, kana giyawaan na ta. So karon ang mga tao pulos-pulos na giyawaan, apil na ning nagwali. Unya, mao ni resulta nga ang gahom sa yawa mo naglihok sa kalibutan. Kay ang atong gisunod nga pamaagi, ang yawanon man. Inkasakto man sana pader. Sakto man sana kay imo mang i-explain sa tao. Wa man sa tingin mo ingos Kristo nga ayaw i-explain, pero inig pangutana ang una gyung tubag oo o dili ra gyud. Nya ningon pag siya dire, ingnang oo or yes if you mean yes. Nya if you mean no, inasan nga no. Pasabot
kung wa kay siguro nga matuma nimo, ingna dayon nga no. Ayaw na pagsigig justify. Karargo nang kanang na mga umpisal nako nya mingon dayon ko labi na gyud ang iyang sala na siya puyo-puyo nya nagpuyo-puyo sila nya mingon dayon ko nya unsa man musaad na karon nga ihunong na ninimong pagpuyo-puyo nya mingon ako an manggod pader ako god kana ganing wa naman koy ginikanan nya wa di sa ko taga dinhi nya kana man siya mo ni sagop nako asa man ko padong kon ako sa ning hunongon kana giyawaan na ng tubaga ang sakto yung tubag yun imo na nang hunongon ang puyo-puyo ug di gani ka siguro nga kana ganing muhunong ka ingna dayon di ko kahunong pader nya makahunong sa gaing na o pader akong hunongon nya inig uli hunong nga dayon. Parihan ni Eliseo, pag-ingon ni, dito si Eliseo ba to? Si Eliseo to? Niya, ang iyang dool si, kisa man tong usag ka propeta? Si Elias o si Eliseo. Lagi. Si Elias mo'y master niya, si Eliseo mo'y bagong propeta. Pag-ingon niya, musunod ko nimo muhawak sa kong kadiyot sa akong or munanghid sa akong ginikanan pag adto niya siyang ginikanan pag pananghid niya ang timaan nga musunod gid siya ni Elias ang gibuhat ni Eliseo iyang giihaw ang 12 niya ka baka nga igdadaro nya iyang giluto pinaagi sa daro nga iyang gigamit sabot ana gibiyaan gyud ni Eliseo ang iyang kinabuhi kaniadto. Muna inigingon day natog yes, inigingon natog no, mausab yun atong kinabuhi. Muna inigingon sa dalaga nga yes, makigminyo siya sa usa ka ulitaw, ang mausab yun ang iyang kinabuhi. Usab pang iyang naong, usab pang iyang tiyan. Perti daghan ng mga usab. Kaya ingon man siyang yes. Pero kung mag-ingon ka, yes ka, niya, magpaseksi pa ka, kinahanglan ikip, ginanimong imong Coca-Cola body, patay ka diha. Magsigi kag reklamo sa imong bana, labi nagdi na katagaan para sa imong mga pasiksi, malagot na kaniya, niya mingon na kasos, naglusyang na lang naong na kung animala ka, maganana na ka, sige pag pakiskis imong kilay, anan nga rin, sige pag sumba-sumba, hangtod, makapangabit na lang ginoon ka. Kaya magsige man itong yaw-yaw imong bana. Ano man ka? Ano sige kag pasiksi? Isa na imong pasiksihan. Isa, ikaw gud. Sa Jesus, kay bawo na mangguguan na gud. Anong imong pamamtansigihan diyan short-short, anong naigisi-gisi niya. Maglakaw tangan to. Sa Jesus, hasol mo. Anan di ako ning kinabuhi Ako guning life. Sumagod sa una. Na-attract man kanako tungod ani. Ana. Yung bana ayon sad kadto sa una dalaga pa mga ato karon minyo naman kaayaw na lasad say kauwi biya nimo diha anak sige mo glalis hangtod na ay magsigig daig nimong laki usahay pari ra bay mo daig mo ko anak ka adto na ka mo kon dito adto na ka magsige og communicate kay mo may ni daig sa imong katubang imong kinabuhi sa una nga dalaga pa ka nga mutuyok ang pananaw sa mga tao mo gusto nimong ma-maintain nya hangtod magpalaygit na ka di na ka gustong daghag anak nya dili na ka magpasuso kay malusyang imong dughan imo na lang bibiro na lang imong isigig tingal sa bata ng imong anak nya kinahanglan usar yung kabuk anak hangtod daghan na kay kagbahimong sala apil ng abortion nya unsa man na tungod na kay wa ka nibiya sa imong karaang kinabuhi maurasad na ang atong sala nganong magbalik-balik man imong sala hastang ako, adam sa kuya ako, ang balik-balik. Tungod, kaya di man taganahang mubiya sa atong naandan. Gusto man tang magikons Ginoo. Pareho na, mag-istorya mi. Biyain ang sigarilyo. Siya, luod magaya kong tiyan pa dire, mo suka man kong akong biyaan. Nganong di man kakaako nga magsuka ka iniguman ni mugbiya? Dili ka ganahan ade magisod man ko kuan pa dir hasol magkaistanan dili ka ganahan maghasol-hasol ug imong i-maintain ang imong karaang kinabuhi maunay gamiton sa yawa aron di jud ka kabuhat sa pulong sa Ginoo parihar sa anang bana nga mangabit
Di siya kabiya sa iyang kabit tungod kay di siya malipay sa iyang asawa. Ang makapahupay ra kuno sa iyang kinabuhi, maura kuno tong iyang kabit. Kung ariragi sa iyang asawa magatubang, mamatay siya sayo. Di ka gusto nga mamatay tungod sa imong asawa. Nga niingon man kang till death do us part. Ano? Nya, sakto na dili. Mao na sa tubag nato sa Salmo niingon ta, Ginoo, sa to, ikaw ang akong kabilin o Ginoo. You are my inheritance, O God. Ang ato ra gid untang bugtong bahandi nga atong kuptan og dili gid nato buhian, mao gyud ang Ginoo. Nya kun unsa may requirement sa Ginoo para ato ning makuptan ang iyang presensya, atong tumanon, bahala nagmasakitan ta. Pareho gud ani karon ni value ta sa atong kinabuhi. Nya si COVID mupatay sa atong kinabuhi. Giingnan tang COVID, tibuok tao ang 7 billion ka tawo sa kalibutan giingnan ni COVID, social distancing, stay at home, mask og panghugas kamot. Nito man tawa. Oh, tuman oy. Wa na mangitay kolekta karon kay tuman ta, wa na mangitay trabaho, wa na mangani negosyo, wa na man gani mga sosyal-sosyal, wa na man gani ta makadisko-disko, wa na man gani tay parte, hasta gani ang mga matay di naman kaduaw, hasta ang asawa di naman kakita siyang banang na COVID unya namatay. Hingin lang naman sa hospital. Ayaw ma'am. Isa, ako nang bana. Ay, ayaw, matakdan ka, mag-spread lang ka sa kuan. Ayaw na lagsod. Huwata na lag maabo na ni imong bana. Kami na'y krimit ani. Anaon eh. Nagoy asawa karon nga, nikuan na ko ang anak, hapit mabuang ang iyang mama. Kay siya ni kuyog og hatod siyang bana sa ospital. Nya kay na COVID man, wa na siya pa adto-adto. Giingna na lang siya, namatay. Muadto ta siya, di sad siya paadtuon. Murag hapit mabuang ang asawa. Nya ning abot ang iyang banas ila, wa na, abo na. Tungod ng COVID. Oh. Nya si COVID ug ang Ginoo hay may mas importante. Ang Ginoo kini nga tong kinabuhi nga kunuhay gihulga-hulga ni COVID nga iyang patyon, ang Ginoo may nagsapwang ani. Ang Ginoo man maoy nagatiman ani. Bisan pag unsaon ning COVID ug atake, di man ni itugot sa Ginoong mamatay. Di man ni matapos atong kinabuhi. Pwede ra man sa tag-ayuhon sa Ginoo anytime. Pwede sa tanyag itugot nga mamatay din sa kalibutan. Kay nasayod man ang Ginoo nga di na kamatayon, kundi transformation of being. Death is simply transformation of being. Gikan sa pagka-mortal being, kanang matapos, ngadtos pagka-immortal being. Kanindot ana. Ako ganahan ikaw makasuway unsa ginang immortality. Kana bang wa na kay kamatayon? Kana bitang magsige magugtan-aw og salida nga kana mga kung fu nga hilig na nako. Ganahan kay sila magpractice aron mahimo kuno silang invincible, mahimo silang immortal, pero patay lang gyapon. Nga naman, naataan ng gitawag og longing nga di unta ta mamatay. Hain man ang kinabuhi nga di ta mamatay, tuas sa kamot sa Ginoo didto sa sunod na kinabuhi. Dili dinhi gibuang talang dinhi mo nang gihadlok ta ng COVID, gihadlok ta siyawa. Nya kay nahadlok man ta, nalimot na tanto aday sunod. Mo na karon atubangon ta ni COVID nga puno sa gugma, way kahadlok. Og magmask man ta, bungas gugma. Og magdistancing man ta, bungas gugma. Nyag mataptan gid ta, praise the Lord, kay bunga nis gugma. Nga inikamatay na nimo, maingon din ka, namatay ko tungod sa gugma. Mo na kinabuhi sa mga santos. San Antonio de Padua, St. Francis of Assisi, nabuhi sila tungod sa gugma, namatay pod sila nga nagsigig higugma. Hangtod karon nga nangamatay na sila, ang ila gihapong gugma nagpabilin sa kalibutan. Musangpita nila na alang gyapoy grasya nga ilang ihatag. Nga naman, kay ang gugma, matud pang San Pablo, dili matapos. Because love is God and God is love. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, si Kristo miawhag kanato sa paghigugmaay sa usag-usa.
Ipakita nato karon kanang maong gugma pinaagis atong pagpaubos o pagkamatinud-anon nga mudangop kaniya sa atong panginahanglan uban sa pangama ni San Antonio de Padua. Muingon kita, Ginoo sa gugma, pamatia kami. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang sa santos nga simbahang Katoliko nga pinaagi sa pagpuyo subay sa sugo sa paghigugma atong madala ang Dios ngadto sa tanang katawhan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo sa Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang sa tanang katawhan sa kanasuran nga sila magmahadlokon sa Dios sa ingon magbuhat sila og maayo subay sa ilang mga konsensya. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, Pamatia kami. Alang kanila nga naghupot og pangatungdanang pampubliko nga sila mag-alagad uban sa kamatinud-anon ug walay pagkulang. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo Sa gugma, Pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang sa atong mga kaigsuunang mihalina, nga ang Dios maghatag kanila sa walay katapusang pinuyanan sa langit. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Makagagahom nga Dios dawata kining among pangamuyo nga among gituboy kanimo sa pangama ni San Antonio de Padua diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, maingon nga ang mga gasa nga gihalad alang sa mga santos nagmatuod sa himaya sa Dios non nga gahom sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Antonio de Padua. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagis panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi, imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo sa
Pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na si Father Ben Cortez, usa sa among igsuong pari dinhi sa Archdiocese sa Sugbo. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Antonio de Padua ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. magampo kita. O Dios nga gamhanan sa tanan, pinaagi sa among paghigugma ug pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat nining Eucharistia, magsunod kanunay sa panigingnan ni San Antonio de Padua, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Impirata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo, nganing panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon ining misa mao ang Diyos nun nga gahom. Apan mahitabo ra ni sa atong kinabuhi kung samas mga santos muyes gid ta kanunay sa Ginoo nya mubiya gid ta sa atong tawhanon nga mga hilig or tawhanon nga kahayahay. So padayon tang magpasalamat sa Ginoo sa mga taong nagtabang nato dinhi sa parokya niya sa kay napamagitay daghan kay bayronon magampo sa ta nga duna pay daghan nga mopadayon sa pag-abag alang sa kaning kahingpitan gyud nga mahuman kining ato mga proyekto dinhi sa atong simbahan.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.